Hello guys! Bagong adlaw rin yung tanan. Welcome back sa mang channel Ay and Mariano Family. Karon day guys, atong tanawag bidyong liksyan ang ipasa tatugikan sa cellphone ni Mariano. Gahapon day guys, kamulo kong panghugas sa tus gripo. Kamulo day po siyang vlog. Tanawag yung vlog siya guys. Nag-upload na ng amang vlog apang isumpay at dadto. Ano, pasusulabi po siya sa vlog. Marapag maumo rin, nag-practice ug unsaan kuno mag-edit. Uy, kumuna rin ka mag-vlog be. Man sa man kayo nigingan. Ning kag-hi guys. Yes. Tanawan ninyo siya guys, abangin ninyo. Kuan na bitaw guys. Ako bitaw guys. Kuan guys. Kituto na tulang. Kuan ang cellphone guys. Kay maro to kito na hug cellphone kay kinapulsa kay nabuo nakuha na ang cellphone papagay nagaba na kay nagkaba maboy kakalit. Nagkaba magkalit og cellphone ka. Kuha na kang cellphone na ka. Kusa magkakalit. Naab ka no. Wapa. Wow. Bukan guys, motor na ba ko sa amin ha? Karong guys, kaya wato kitudo na guys. Ibuno nung guys. Papasipuan guys. Silhig guys. Kami guys. Naguan guys isda sa plato guys. Umigas ang kayo sa video call. Naraw kayo palitan mo na. Naraw sinduras guys. Alami kaya tura babiki palit sa ganyan ang to share Americano. Ako si magluto guys. Kasi ay sa galain ng lawas. Kasi magluto kuan. Ang luto na batong. Ayun o. Batong sa may baboy. May karning baboy. May kuan. May ano eh? Sagol. Usap na si Stando eh. Kaluyaman. Da. Init na. Tak kalisod ko. Ada sana ni. Stan. Ini taguan. Sarang sama abuhan biasa sih. Wah, pemaritir. Slot. Enggak. Karne. Tutup batong. Tidak kami itu guys. Sa tagdong ay luto kay kuan dah. Labing taka si Juan dere. Biar mis pilar jay. Lapok nga do. Sunod lang mainit ni kan hinlo na siya guys. Kanang unahan, himuon naman ng garden, pohon. Mainit na pohon. Napamay bagyo god. Pasa itong tuyo ko, day. Tuyo. Ang naghahinlo naman, gasa naman. So na. Adobong batong. Ang suwa. Pero sa naman buwad din dyan. Bata buat. Kau buat.
Oh. Sigurado ka? Ha? Oh. Eh. Awira sa... Paano may kwaon? Di man ang tuyo. Awira sa kay Kwalo. Relax ha? May kwaon Sama. tuyo. Nagbatong na eh. Oh. Kasi nga ano mo? Wala na, karaw-karaw na. Sabi. Alam, wag manok! Pag manok, kabuga. Alam! Ano po, uhon na naroon. Wag manok! Yara guys, luto na. Luto na ang adobong batong. Gisubakan ng karning baboy. Tara, magkuha na po tang. Sugba tagbuhat. Sugbaan na po buwan. Bukan makabuhat. Tara, Oh. buhat guys. Lamin yung buhat. Kanang unuwan. Ngaron nung siguan. Ako ni Bagjo. Ugma. Pag-amping mo tanan guys ha. Pero di mo abot sa to ang bagyo guys. Pag-amping mo tanan. Tarang nasa kadagatan, kabukiran. Pag-amping mo. Yung maabot ng Bagjo. Ampo na lang talan nga kan. Mahilis ang Bagjo. Ampo ta sige no, ikaw. Ampo ka. Oh God. Ya, Bala ka. guwapa man ni karon lagi. Blooming man ni karon. Blooming nakaligog dagat. Buwad. Buwad lang malakas. Bukod na sila ba? Kudan tas bukid sige tagkag buwad na. Bago mo. Ano ka? Kuukan to bukid. Ha? Kuukan to bukid. Humot na. Balihan na. Hoy. Pa gani. Na guys. Yan na guys, luto na. Luto ng buwad. Kuhaon na to guys. Luto na. Itong luto na. Luto na mga kata. Hindi mo na mo kuhaon. Nag-aso pa magani. Pasukin init man. Mas baga. Kapatol magani ko. Ano? Yan na. Hindi kuhaon itong gulay. Kristian. Adobong batong. Buwad. Luto. Luto. Sa luto. Kanon. Ilabong ruba dyan. Oh! Naluto ng kanon. Tara. Ilabong ruba dyan. Manood to na ta. Dyan na. Manood to ta guys. Manood to ta. Hani mong buhaton pa? Ha? Hani mong buhaton? Barbecue bang? Bang, barbecue. Kelas barbecue. Tiyah, mau madapat mo ka, boss? Pandai. Ingin ko kamao. Pandai. Kuwanin si bentuk ko. Pandai ba? Si Karding. Imo si Jagkuan guys, kanang naihawanan bitaw, barbecuehan. Kay puho nog maloy Ginoo. Muwa nagatang 101. Magsugba-sugba mi ba? Try og mo asin subata. Ginagmay sa god. Adaghanan bisay pang mga panos ora bay rip. Masayang ransa pod. Maog sukod. Guys, daragang tinanam nga buwak guys kanina bag-o. Bag-ong tinanam na ganina. Nawan na. Kay sige nag-uwan man. Tapos pikas der ang gilumbay.
Nag-sneak plant to katong tas tumoy mo nagikas Alicia. Kapag ka mag tanim kay gauwan. Dapat tamno na dia. Ang rubber plant guys to isa, duha, katulo to Hana ibalhin sa kaang mapalit ako puhon bag ka ng kaang nga dagko bitaw guys. Kay arong di mo hibong baliti kay mo dako man na siya. Muna ang ibalhin na ng isa. Ay uwan na guys. Uwa pa ni dyan spray hag pang patay sagbot guys. Grabe labungan na ning dari. Gabi-gabi tanan na sunod adlaw ba sunuban lami man na. Agkare na uwan na jud siya. Lami na gid buwak. Magsipak ko na ang itanan dito pikas gilid arong pikas-pikas sila ba. Hinimbangan ba hinimbangan. Hello guys, padung napagkuros koan guys, merkado. Dares among kuan, dares kasabas guys kay kuan. Mapalit ko kandila og biskwit ni Lixian kay kaniyang buntag alas 6 wa nay kurente. Hindi si Lexi di man magsilbig. Wa ika suga kay maghilak man talawan magngit-ngit. Sa galaig ang lawas mo adto man ko kay gasamok lagi si Lexi. Ngit-ngit na kuno dito sud. Ano mo palit sa ramang ko dari guys. Karijot ramang po. Daw ramang po. Pandung ko kay nagtutaligsik. Litan pa nagbiskwit in case of emergency ba. Nga. Kuhan kay bugas rabatong napalit gapon. Palitan pa nagbiskwit. May problema agsudan kay naman pa. Buwa dito. Mukhaan mo pasliksi pag naman pa noodles dito. Mukhaan mo pa na jag noodles. Guys, dahil napos bahay guys, dahil napalit guys. Maging siguro kandila. Dahil palit ko ko dali ba kayo mga tuog nami. Yung kado ko dahil kandila makatugan. Maso man yung safety man yung nasbaso. 50 ramang pod ni pagpalit. Hindi kare, sardinas, tagwaduha sa laman taron kayo. Pamay mamiso. Kaswildo na sa tagsakasako na palitun. Bitaw. Hindi hapod ka lakin ni. O pansit canton. Diyan palit ko kong apple, parang lipstick. Eh, pisag mo kag apple buaw, saging. Diyan ka rin biscuit, parang liksian. Grabe kaping Mariano, di mo hingapi. Mariano ramay, grabe mo kaping, grabe rabapod mo. Kuan, asukal. Diyan na pa itlog guys, pang konsumo na mo. Kay ugay suwa. Itlog na ramay, pag itlog ni Mariano. Si Lixi. Diyan yung palit po ko guys, tambal niliksian ba in case of emergency na tayo manali-gali kay bakla diunan para badari wala pa'y motor palit po ko kay giubora ba ang para hilalat dapat sa bus plato yung di makahimi-himi ng mga plato diha dapat ang para labad sa okay kada adlaw na naglabad ang marami guys. Dari pa day guys, mitrusan gas samok pos Mariano ko pa itong mitrusan kay magpanday ko si jag lamisa kay katong amang lamisang papalitan unta arang halaman tag 1.5 man di ay personal. Limbungan ramis. Utanas online 1.5 man di personal. Batasan bra guys, sukod ko si Mariano lamisa magpanday na naman siya. Majo na magpanday kay lansang ra palitan kay butong og kahoy na raman daris likod, may problema. So guys, maura to kay di adugadon kay amang cellphone talilobat na pod. Ngit-ngit na po darit sugod kay gasige nakuhan. So maura to guys, salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog. God bless ninyong tanan, mag-amping taron. Labi na taga-Bohol kay naagbagdo na ni umaabot amping tanan. Salamat sa inyong pagtanaw guys. God bless ninyong tanan.